Nanawagan ang Zamboanga City Veterinarian's Office sa pet owners nga mahimong responsable sa pag-atiman sa ilang mga alagang hayop. Ilabi na karong init ang panahon. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Sumala sa Zamboanga City Veterinarian's Office, dunay epekto ang naglagiti nga kainit sa adlaw dili lang sa tawo ug pananom apan lakip na sab sa mga hayop sama sa iring ug iro tungod duna kini hormonal effects nga pwedeng makapahinay sa ilang metabolismo ug makapaluya. Dugang pa sa ahensya, pwede sab magka-heat stroke ang mga hayop kung sobra na ang masinati nga kainit sa panahon. Kung init kaayo, magpant yun na ang dog. Panting, excessive drooling. Kung heat stroke, mag-bleeding man. So, nose bleeding, pwede mag-bleed yun. Mag-wiwi dugo, dugo. Gani, ang kainit sa panahon doon na sab epekto sa kinaiya sa mga hayop nga magresulta sa ilang pagka-agresibo, hinungdan nga makapaak na kini. Sa tala sa Zamboanga City Health Office, muabot sa 13,620 ang ihap sa animal bites sa tuig 2023. Gani, gipahugtan karon ang kampanya kalabot anti-rabies vaccination sa pakig-alayon sa City Veterinarian's Office ug City Health Office. Giyawhag sab ang pet owners nga pabakunahan ang ilang mga alagang hayop aron makatabang sa pag-ubo sa kaso sa rabies sa syudad. Samtang, nagpahinumdum sab ang buhatan nga siguruhong dunay saktong ventilation ang mga alagang hayop karong init ang panahon. Be a responsible pet owner. Dapat taalangoy maayong ventilation ang inyong mga dog. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.